Excited na gazet ko guys. So, naami yung visitor diri. Nakoy, isa ka guwapa nga pagumangkon. Di adere, nagtago. Nagtanaw siya sa ako ang minik-upan. Maunay kwan. Maunay si Zeka ng... Kasi tawagan eh. Convince na ako nga mo gamit o Lumiere. Pakita, ari adyo ka o. Nasa mga mawaw man nga guwapa man. Ako di guwapa, di ko mawaw. Pakita na. Dali, dali ba? Maunay siya, si Jewel. Maunay siya. Hi mga friends! Welcome back to my channel! Karon, ito ang buhaton. Make-upan daw ko sa kuwang pagumangkon. Magpa-make-up ko niya. Walay laing kinabapahan yung pagumangkon. Si Jaya! Hi mga friends! Karon, ako ang buhato na make-up para kay tita, kay pang-event, kay naka-formal attire man siya. So, I will start. Maggamit ko sa ako ang ubang make-up, but ang kaning, ako ang foundation kay Murag, mas lighter man, so ako ano lang ng pangitan paagi. So, Sumuwa pa lagi ko. mupapa ka day! Ay, kabalaka, pagwapahon ta. Na, kalami aron, magwapa ta. So, ang first na akong buhaton kay mag-foundation. Ang kanina foundation is from Maybelline. Shade niya kay 310. Mo niya akong ang shade na more lighter. So, butangan lang pa. Pangitaan lang na kung paagi na mas mo bagay sa iyang shade, sa iyang noun. So, Excited na kadyo ko friends. Kay magwapa na ko. Kaya, na-spread naman ako iyahang foundation. So, magkuha ako sponge para i-contour siya tarong i-blend. Basig mura ko aning nag ulbo so karina ya ha. Katawan na dyan ko nilaligs na ako kato na sa naman kumura na akong nakarudob. Trust the process lang, guys. So, wala ko yung sponge na katong lingin. Kanina lang, kaya wala naman ako gamit. Pagumangkon, di adere, nagtago. Nagtanaw siya sa ako ang minik-upan. Maunay kwan, maunay si Zeka ng... Kasi tawagan eh. Convince na ako nga mo gamit o Lumiere. Pakita, ari adyo ka o. Nasa mga mawaw man nga guwapa man. Ako di guwapa, di ko mawaw. Pakita na. Dali, dali ba? Maunay siya, si Jewel. After niyo blend sa kuan sa foundation, mag-conceal na ka para ma-cover up imong mga kuan, mga bugas, mga eye bags. So, siya na-blend naman siya tarong. So, magkuha ko okay. Mag-use na ko sa ako ang own. Naputi ba ang naong? Lingin ka dyan ang naong. Kay the power of contour man na siya good para mas slim mo hang naong. Ipaslim niya ang naong ha. Kay lingin man ipaslim. Na kung magbutang kasi kung magbutang mo og concealer kay like close your eyes. Puti kaya kong now. Ana, diri ra siya kutob and then diri kay imo man na siyang i-blend. And then diri pikas na and then sa side na tas imong butangan iya mga pimples, Blemishes. mga dili dapat ipakita kay event look ba ya? So dapat So, sa mani nga makeup imong gibuhat niya.
Pang-event ni siya na makeup kay naka-formal attire naman siya. So, eto na lang siyang ipadayon o mag-party ni siya siyang kagalingong kwarto niya. Kisa may akong jeans. Si Kuya Ay. Ingnan ko ngayong og karudob naman siguro ka nga. Nag-makeup ka na kaning balay. Na siya. Then, tigas. Imong i-blend o tarong jud para okay. So, apilon sa nimo imong eyelid kay kanang magbutang man kaog eyeshadow later. So, imo na lang sa siyang i-conceal para most o kuan jud siya mo pop out siya ba. Ako sa kilay para makita na ko ang iyang kilay ba kung sakto ba kuan kay kung dili na ko unahon ang kilay basig magkalisod ko unya kung anay eyeshadow iyang eyes. So, asa mo pang kilay ano? More. Sige. Move Muna on na ihang tayo. pangkilay and then use lang po tas ako ang pangkilay na kuan eyebrow. Pakita, karon mahibak kitaan. Kani from Sunny's eyebrow gel kanang it will help na kanang stay imuhang hair sa imuhang eyebrow nang bisag magka hangin-hangin pa nga na di jud magkagubot imuhang kilay. Then kani sad from Maybelline na liquid eyebrow na nindot sad siya. Sa iyang outline sa iyang kilay and then imo ra siyang imo ra siyang butangan og dagdagan nimo og kanang pangkilay para mabaga-baga siya gamay. Ah. Excited na gajud ko sa resulta ni Prince. Mga ngay baka samot ang Paris. So, ako ang gamiton sa i-conceal na ko sa iyang eyebrow is more lighter. So, para kung lighter imong i-conceal sa iyang eyebrow more ang iyang kilay ba kay ma-fun gud siya mo pop up gud ang kilay ba. More defined ang imong kilay if lighter imong gamiton. Mana akong kilay lighter gud na siya diri. Kaya para kilay is life. So, I'm using Maybelline again. Oy, Maybelline baka Pakita. naman. So, this one. Char! Vlogger! So, wala siya. Di makita. Basta Maybelline din siya. So, kani akong gamit na brush. And then,
iyahang big para mo pop out siya kay event look man imahang iyang ako ang i-makeup sa iya, so dapat mo pop out siya kay di ba sa event daghang lights ana. Di ba ni Ninja Prince ha? Nasa mo yung... Ay, dili ko professional makeup chuchu ha. Ako na siyang nakita sa ubang mga makeup artist na akong ginatanaw. Pagdali, kay mapuanan sa niya itong manananaw. So, after ana, manimong bake, imo kang i-bake, imo siya Masig mura na harina ha? So, ang akong next kay ang kaning Truth Hurts. Sakto jud. Truth Hurts. Kanina color. Na may hugot. Sakitan na day ka. So, if mag-use ka og ka ng more darker kay diri ka sa outer chuchu ka mag-start diri dyan sa pinaka-end and then blend it para padong diri sa front sa iyang iyang mata. So, ana. Taniya sa iyang lipstick kay mag-use ko og duha ka shade. Ang isa ka shade kay Raw Cocoa Maybelline 12 kani and then Make Me Blush. So, ang ako unahon kay ang katong Raw Cocoa. So, mag-picture na lang siya later para maklaro ang iyahang result kay dili jud siya maklaro diri sa camera. Later ka kong kamera. So, Mapicture yeah, na lang that's ko it siya. guys. Guwapa na kadyo ko. So, that's it guys. Mga iyahang look for an event na mag-picture na ako siya later para makita ninyo ang result. I mean, ang makeup gyud kay dili jud siya makita diri. O ganira taman akong vlog karong adlaw, friends. Kung wala pa man naka-subscribe sa akong channel, subscribe na and then like. And Daghang salamat sa click the pagtanaw. notification button para kuan mo sa iyahang new upload. Yes.
Daghang salamat kaayo. Bye-bye.